Si Margie Guod, may pamatuod nga tungod sa A1 nahanaw ang iyang bato sa kidney. Pero ang problema, naglisod siya palit sa atong A1 kay kanunay mahutdan ang mga butika sa Cebu. Turot man pa. Nahurot-hurot na sa Cebu. Testimonyang dili scripted. O sa'y tinuod mong pangaan. Margarita, buod. Taga-asa man ka anak. Kubako bandaw. Kubakob, Mandawi City. Testimonyang dili binayran. Salamat sa ginuop na kayo. Di pa tungod ato pa mo to. Nasiguro ko ron pa. SED Alert! SED Alert! Huwing pagmatuod sa kayuhan. Hatid ka na to sa SED Marketing Health Testimonies. Kung magkuhan, magbawas gani ko, magdugo kay naman ko yung alamaras dugay na ayo mga Pilipino anak ko ito marag tulo sa imong good ba itong hugaw gahi. Inom na ito ang tungkugon na nakalitod ka wa. Ay salamat kay bawas ko din nagyong magdugo. Ay salamat na uli anong ko. Ernestina Villarmino, Pedro Duan, Santo Tomas. Health Testimonies. Prostate cancer, ang delikado ug mamatay ni nga sakit nga cancer sa mga lalaki. Mag Life Extension Vitamin D3 na mo. Rekomendado sa mga medical doctors. Aprobado sa FDA Philippines ug FDA USA. Suklan nato ang prostate cancer. Mapalit sa mga butika. Camel, sukang puti, sa sukan mo palamig. Camel, sukang puti, maunag yun imong mapili. Camel, sukang puti, sa sukan mo palamig. Camel, sukang puti, anita na ang sekreto, ang sekreto. Life Extension Vitamin D3. Life Extension Vitamin D3 for longer life. Hello mga higala, kamusta ka karon? Welcome sa tanan. Kini ang Health and Wellness Program nga gihatod kanimo sa Life Extension Medical Clinic ug Life Extension Vitamin D3, ang numero 1 nga kasaligang brand sa vitamin D3 sa mga medical nga doktor sa Pilipinas. Life Extension Vitamin D3. Ako si Jem Borses. Ang akong sakit kay bago lang ko na diagnose og non-Hodgkin's lymphoma. For 1 month straight nga nagamit ko sa Life Extension Vitamin D3, pag-follow up check-up, nakita gyud nga nihiyos gyud ang bugon sa ako ang liog. So lipay kaayo ko og hasta ang ilang doktor. Basta Life Extension Vitamin D3 for longer life. Dinhi na ka sa sigurado nga epektibo. Rekomendado sa mga medical doctors. Life Extension Vitamin D3 for longer life. Kung gusto nimo mangutana kanamo, i-text lang ang among cellphone number 0917-318-1720. Atong isgutan ang laing kaimtangan sa panglawas karong adlaw. Mag-isgot kita bahin sa anemia. Kini usa ka kondisyon nga mahitabo kung ang imong lawas walay igong himsog nga pula nga mga selula sa dugo o red blood cells o RBC. Ang mga RBC mao ang mga bahin sa imong dugo nga nagdala og oxygen sa imong lawas. Ang protina nga gitawag og hemoglobin nagtugot sa imong RBC sa pagsuyop ug pagpagawas sa oxygen. Kung walay igong RBC o hemoglobin, ang imong lawas dili makakuha og igong oxygen. Kung mahitabo ka na, posible nga babati ang mga sintomas sa anemia. Ang ubang mga tao adunay anemia apan walay gibati nga bisan unsang mga sintomas apan kadaghanan makasinati ang mga sintomas nga nagbag-o gikan sa kasarangan hangtod sa grabe. Unsa man gyud ang mga sintomas sa anemia? Kini maong mga musunod: grabe nga kakapoy, kahuyang, luspad ang panit, kahuyang sa gininhawa, mahimo usab nga mubati og pagkalipong og bisan pagkuyapan, kusog o dili regular nga pagpitik sa kasing-kasing, kalisod sa pagbuhat sa normal nga mga kalihukan, jaundice o yellowing sa mga mata, panit ug baba, itom nga ihi, labad sa ulo, bugnaw nga mga kamot ug tiil, sakit sa dugan ug usa ka pagkurog o kasika sa mga dalunggan. Tungod kay ang anemia og kakulangan sa bitamina D, pareho nga hinungdanon nga isyu sa kaimsog. Daghang mga pagtuon ug pag-analisar ang nahitabo aron pamatud-an nga ang kakulangan sa bitamina D kaylap sa mga tao
nga adunay anemia. Busa adunay usa ka meta-analysis nga ipahigayon. Gibase kini sa mga pagtuon nga gipatik sa PubMed sa 2014 nga adunay total nga 7 ka mga pagtuon nga gilakip sa meta-analysis. Nakaplagan kini og nahinapos nga ang kakulangan sa vitamina D nalangkit sa dugang risgo sa insidente sa anemia. Gisugyot sa mga pagtuon nga aron magpabiling maayo ang imong immune system. Siguruha nga adunay kaigo nga vitamina D. Ang suplemento sa vitamina D makapauswag sa kahimtang sa anemia. Adunay usab daghang mga pagtuon ug mga pagsusi nga gihimo nga nagpamatuod sa asosasyon sa kakulangan sa vitamina D sa gidaghanon sa mga kaso sa anemia. Nagkinahanglan gyud kini og igong vitamina D, Life Extension Vitamin D3. Wala na ilain. Ang mga natural nga produkto sa Life Extension 100% nga gihimo sa US ug gigama sa Life Extension Foundation. Kauban ang mga nanguna nga medikal nga doktor, eksperto og siyensya. Makasiguro ta nga luwas og epektibo ang mga produkto sa Life Extension tungod kay aprobado kini sa FDA USA ug FDA Philippines. Ang tanan nga mga produkto sa Life Extension natural, gibase sa siyensya ug advanced nga giporma gamit ang randomized controlled trial. Nga mao ang bulawan nga subanan sa medikal nga pagtuon ug kana magamit ra sa tanan nga Life Extension Medical Clinics. Mga higala, nahumana usab ang atong panahon karon. Daghang salamat sa tanang naminaw ug nitambong kanunay sa among programa. Ayaw kalimti aron magpabilin nga maayong imong immune system, siguruha nga adunay kaigo nga vitamina D. Ang suplemento sa vitamin D makapauswag sa kahimtang sa anemia. Nindot nga balita sa tanan, ang Life Extension Philippines ga-offer og libre pero quality nga medical check-up for your convenience and savings. Kauban sa atong mga medical doctors nga gahatag sad og libre nga reseta, prescription ug konsultasyon sa tanang mga sakit. Muadto lang mo sa Life Extension Clinic sa Osmeña Boulevard, Cebu Doctors Building beside Cebu Gospel Church. Naatay clinic sad sa Orosio Building, Purok 3, Barangay Cansaga, Consolacion, Cebu. Sa inyong mga pangutana, mag-text sa 0917-318-1720. Life Extension Vitamin D3 for longer life. Ania si Nanay Susima Dagsaan samtang iyang gimintinar ang Paragis Bila-Bila Herbal Capsule. Tanarawan ko andong kanira gyud akong diabetic nya panakit sa lawas maulian man ko. Unsa gyud ang imong gibati sa una nay nga wala pa ka nagtumag sa tuang Paragis? Dili ko talakaw oy. Tanawra ko nang kuan sa kuan diabetic kani puro nagbintin lang ko agi ko mobiya hanton mo sobra tuig na. I-maintain ang mga produkto sa Paragis Bila-Bila kaysa Paragis Bila-Bila. Dili na ka. Mag-agwanta pa. Masubayo man ang pagdibang ninyo, basig daghan na imong gikaon pero niagi pila ka adlaw wala gihapon ka nakalibang. Kana ang makahadlo. Kay kung naa kita gipasuod sa tuang lawas, dapat nato ini pagawas para dili magtigom ang hugaw nga makadaot sa imo lawas. Ang maayo nga balita, adunay Super Fiber, the fast-acting colon cleansing product approved by FDA Philippines. Sa 2 hangtod 8 ka oras, mapagawas na ang hugaw na dili dapat magpuyo sa tuang lawas. Ug mas maayo kag epektibo kung ato idiapilon sa pag-inom sang Life Extension Vitamin D3 para sa himsog kag maayong digestion. Mag-inom kada adlaw sang Super Fiber, mapalit sa mga butika. Kagool man si mong naong Marie, naunsa ka? Akong anak gamay Marie, nagluya. Dali ra kay mataptag sakit. Paim na ni Vitacoy syrup. Pasay na ang Vitacoy Marie. May turig na mutabang sa himsog sa pagtubo sa bata, vitamin C nga sodium ascorbic aron madili-dali matakbuyan sa sakit ang bata. Chlorella extra ka mas mulig umpang resistensya sa bata nga nag-edad og 3 hangtod sa 12 anyos. Vitacoy syrup tag 135 pesos lang ang 120 ml. No approved therapeutic claims. Gulya t-shirt. Happy Mark. Blouses. Happy Mark. Underwear. Happy Mark. Sapot sa kabataan. Happy Mark. Pantalon. Happy Mark. HAPPY. MERT.